Hi guys, may hapon guys. Na ako ipakita nyo magic nawa. PC mo ni PC. PC ya. Tawa. Nawa ta. Ano PC? Ano PC? Ako na ibutang sa kong liog. Nawa magic na. Matangtang nin. Nawa. Magic na. Nawa. Ni mayo nawa. Oh ha. Dara. Oh ha. Tagtang no. Oh ha. Ulo pi kedua. Yang kedua. Nawa. Kung ako igot sa akong kamot. Kamot. Oh dara. Tanawa ni wa. Tanawa na yun. Tukang mayo. White tikas. Magic ni pure. Magic ka. Dara. Tanawa niyo guys. Tanawa. Dara. Pagwat lang mo. Dara. Dara. Mga ni guys. Ang isang wan. Bitaron. Dara. Tanawa niyo. Tugok ka. Dili ni marok. Tanawa dara. Di bali dara ako. Gahe ba ni? Gahe putol. Kaya taram dali. Kapuyan mo. Dara.